Sumot style. Iman ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panutya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Nagmahor ko. Lipay ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng pabalik ko ng baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong palud dili gayud makapanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Daling, ginaingon, pugnan mo man ang butang nga dili nimong gusto, apan nahitabo gyud ang dili nimong gusto. Mao kini nahitabo sa kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Unsa? Imo atubangon sa usting kung mamisita nimo. Oo ma, okay naman ko kung maatubang ko og mamisita siya. Kay, uy naman ko'y uyab yun. Nagbuwag naman mi si Dandan. Unsa? Nagbuwag mo ni Dandan? Uy, nga naman. Unsa ba inyong gibuwagan, ha? Unsa inyong giawayan? Wa man kun mi mag-away, ma. Pero, nabuking man ako siya. Nagpatuo siya nga ulitaw, pero may asawa di siyang anak nito ni Bruce. Ay, mao ba? Pas sila. Pagkasalbahis ko datong kanahang dako. Iya ka ra di ang giilad? May gani kay wa kami sugot nga mamahimo na lang niyang kabit. Ang uban ba ya diha mo sugot na lang nga himuong kabit kay ang saong naigo na mas mohon. Da, kamay sa kito iyang muhon, maoy. Kamay pagmuhon, minyo pa gyud. Wala siya, oy. Basta, marugid ni ako, ma. Di ko makig-unong og lalaki nga may asawa. Di ko musugot nga himuon lang ko usa ka kabit. Mudayon yung kang pamisitang daling nak. Oo pa. Kung konsugton ko niya, siya nang ipuli ko sa mabudiyong kong asawa nga nakikita pa ng blind lucky pa. Pero nak, di man gyapon mo makasala ng bayan na tungod kay kung magkauya mo, wag yapoy mahimo kay minyo ka na gud. May asawa ka man. Bahala na lang kung dili may makasal pa. Basta magkasinabot ni, oh, okay ko na. Unya, unya, unsa may plano nimo? Sultihan nimo siya nga minyo na ka. Kuan, di lang yung una pa siya sultihan pa. Basin og mabugnaw siya kung masayod siya nga may asawa ko. Pangyari bang hibawan nga ulitaw ba ko? Ay, oy, pagdarga ko nimo sa Manila, dito mo ka na minyo. Yawa mo gyud taon nimo bada, magbisag kausa lang imong asawa dinhi Cebu. Ni pagkabalikan nimo, ikaw ra gihapon usang diya. Sige pa, aris ako. Mamisita na ko ni Daling. Oh, sige, sige. Amping sa imong lakaw, nak, ha? Okay ba, okay ba? Og ampo gyud nga sugton ka ni Daling. Eh, laman pa. Tinaot paunta nga magkauya bodong. Oo ba? Oh, sige. Nga di ka niya buwagan o may baot siya o makatilaw siya imuha. Perter, makamaya ng imuha do, ha? Ay, tama ba? Ang gidako tao na na, murang kuti sa tungkol sa porbida. Ay! Salamat kay Day Daling ha. Gisugot na yun ko nimo. Kani kay nabatyagan ako nga tinud-anon ka diri nako. Ug hinaut pa unta nga magpalipayon ko uban nimo, Ting. Mahal di ka day. Busa buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Salamat. Salamat, Ting. Og karong Domingo day ha. Ay, manuroy ta ba? Mag-date ta. Opa, karon nga uyab na ta. Mukuyog ko nimo bisan asang gusto nimo. Dili ta kapaliparan sa gusto nimo mahitapos. Osting, sa di pa ta mohigda sa Catherine ni maong motel ba? May isulti na ako di mo. Di na ba ako virgin? Doon na kalaking ni akin ako. Kuan kaning maayo kay mi misulti ka na ko anak day. Daan. Okay ra ko anak day. Pero may isulti sa ko nimo. Kanang, Ha? Ang ako day ba? Kaning di ba yan ni dako? Gamay ra ni siya. Ay, okay ro na, oy. Ang duha ka laki nga miagi na ako, magagmay man sad to. Huwag ko mag-apas og dako, good. Gugma. Gugma ang akong gikinahanglan. Alang sa usa ka relasyon. Oh, day. Ay, ay! I love you, day dali. I love you too, Austin. Kapuya day eh. Duhagi ko lang akong nakuha. Bilib kay ko nimo. Bisan gamay ang imo pero kusgan kaayo. Oo, kaning okay ra ba sa okay ra ba ka sa kadako sa kuha day? Oo, uy, okay ra gyud. Pero day daling, may lain po akong isulti nimo. Taman. Ang tinuod ba kaning Taman. Ay kasuko. Unsa lagi? Minyo ko. Ay buang man day ka? Oh, ay, may Uy! Wa ko mahandoy nga mahimo kong kabit, oy. Pero day, let me explain. Sabi diha. Kining mibiya lang akong asawa day. Unya, Wa napakita. May kuwi ulay ng laki. bisa na. Di gihapon ko magpakasal nimo. Aw, di ta mahimong makasal kay minyo naman di kang kagwanga ka. Day. Busa, mao na lang ning katapusan na tong panagkita ug panag-uban. Oh. Huwag na ta. Day. Huwag na ta, Usting. Day daling. Ay may ragyod nga imong gibuwagan. May asawa na ditong kanahan. Ay, kung alitaw pa lang unta si Austin. Agwantahon na lang to iyahang gidakon eh. Bahala na lang unta. Pero minyo naman di ay. Hay. Basig mo na hinungdan kang gibiyaan siyang asawa kay gamay raman di ay kaha. Pusa ay to kahinog ni uy. Para nako no. Bisan ulitaw pa to unya. Maora gihapon kay gamay man na di ko oy. Ako'y makabanag gamay o biyaan sa nako oy. Kapoy rasig kaon ang pagkaon nga di makabusog ah. Doon na lang ko sa simbahan. Simba sa tatanag sa uyan. Para makuha-kuhaan ni Jutay ang atong sa. Miss! Miss! Ay mo pitaka o na ho! Kisa na, uy, hala! Ang ako man pitakang natagak, tinuoy. Ay mo kampanya, miss oh! Ay mo na! Ay, hala, gauban na. Ay, hi. Yaram imong panyo, miss oh. Ako nilipon nita. Wala na mahugaw. Salamat ha. May isa pa yan. Gwapo niya, uy. Medyo kikawas. Miga na ta ha. Ako na si Grigo. Ikaw? Daling. Nalingaw ka ba sa itong pagpanood sa mall? Okay ko. Salamat kayo ha. Nga, gipalitan ko ni mong gamit. Sama sa pahumot, blouse, sayal, uban pa. Kana tungod kay kuan daling ka. Mahal ka. Kunya kay pag sa inyo ha. Manood matag ka. Ha? Okay ka? Sige, pero gusto mauna to ha. Dili na akong virgin. Tulo na kalaki ni akin ako, pero gibuwagan ako ang tanan. Kay ilar akong giilad. Mo ba? Pulos day mga minyo. Uy, Di ko gusto mahimor akong kabit. Ay, grabe ko yun. Ano tungod sa motel? Ah, Nagtatag ka parking ana. Uy, ito'y bakante ay. Ato ta dito mo parking. ko. Kalindot mali mo. Lindot kay ka. Labi na kining ubos. Uy, yun Yung katulo na kalalaki ni Agi ini. Pero ang cute mo kinig lumag. Tulo lang eh, pero gamay man to pulos. Oh, mauli ay. Ang kalamit ni Mama Daw. Lami, mo niya kung ganahan. Ang giniingani ka cute. Alam, hindi ko. Cute nga, hubag. Nakakasaya ko ha. Parang gusto na ako may mga anak ko. Karon kabuo na ako akong rape. Magulubo na ako, di naman na. Paggahi na kasi Manoy. Ah, Chico, Nauso ka. di mo na tanan. Oh, ano di? Ang katambok ko't ana. Oh. Kusog ng mukhaon, no. Taas pagit kaayo. Kusog ng matog, no. Pahikap ako, Ay, may. ay, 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 Wow. hikap. Kani ganahan akong tilawan. Lamianing gunitan ay tambok ko ayo. Pagsampuan niya. Ang gunit ay. Lami na pero daling cute. Ayun na. Di pa na po ni ikuan ni mo. Saman. Ang tinuod. Ninyo, may asawa na ko. Oh, anis lagi ko nimo, ha? Minyo ka? May asawa ka? Rigo sa doy? Dili mahimong mahimo na akong kabit. Amo ba? Oh, dangon na to ni. Buhi na lang nang ako, abi. Oh. Buhi na lang kay mag-ilis na lang ko sa kusapot. Tan- Gawas na uy. tagili. Oh, mo na lang ni katapusan na itong panagkita, ha? Buhi na lang. Pagod. Ilis Ay, na. ay, Buhi na. gubawi. Agad na nina ni mo. Uy, mamira, mangkag. Ikuptan pag na ako. Ang luod ako, buhi. Sa ba di ako yung pangluda yun, Lora? Sa ni mo. Ay. Di pa di pa ko makapagkasal nimo kay minyo man ko. May Ah, asawa. oh, Oh, ay, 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 Uy, bawi. Ano? Oh, ay, lami, ano? Lami, ah. Lindot, ani mo, along galing, oy. May asawa na ko, ah. May asawa na ko, galing. Di ko, dili ko makahimo. Makasal nimo, ah. Ay, ay. Sugat ako. Ay, ay, Sugat ako. Batayan, ani ka na. Uy, di mo gagamay mo kabit. Buhiin na lang na, uy. Ah, buhiin na lang. Di mo gagamay mo kabit. Ah, yakan ko inoon eh. Ay, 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 mo kahat, oy. Ah. Ay, ay, Akin iyak, ni. ano ko nimo? Akin ni. May bati na Jacob na ini sa pod. Ag, ag, ah, ag, ag, ag. Ah, ah, agay. Ah, ah. Ang lami. Ah, mani ako na. Daling, daling, ninyo ko daling ha. Ah, okay na. Ninyo. Okay. Di ko may Okay na, basta daling mo, na. ah. Ah, ah, basta ninyo ko. Okay na lagi. Ninyo lagi ko. Ano mo, oy? May nahitabo kinama ni Grego at ni Fiona. Human sa nahitabo, wapang ko niyang buwakan nga tagan ko dakong kantidad. Pero ang sugot, oy, ano ba na to, ah, dako kayo. Nagpakiluoy ko niya nga dili may magbuwag. Walag mahimo na lang kong kabit. Nisugot na lang gid ko nga mahimong kabit. Mao ito mga kasama ang kaagi ni Daling, dinining tulumanon. What's the style? Misugot na lang nga mahimong kabit is style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.